Sa ugangan ni probinsyanong Siaw. Asa na butang? Ha? Dubai are in the house again, and for today's vlog is all about ako na siyang pasanon padulong sa Pikas Balayo sa Kasako. So super fun para sa kuan sa tanan kabalo na pugumpas ag sako nga ha. Hello, Super Pam! This is Probinsyanong Siaw. Oh, Probinsyanong Siaw channel. Super Migo Bay. Don't forget to subscribe. So, di pa na mo dugayon kay muna mo gyud ako trabaho before, muna na siya. So, layan na ako pa ako. Super fam, layan na itong mabalaan ko na itong style sa una. Na. Gusto mo yan itong style sa unag, para ko ma. Tuno na gina siya. Huwag na itong lokdohon padalong Pikas Balay Super Fam na. Kusgan kayo, taga Super Pam. Kusgan kayo kung amigo. Kusgan kayo. Siya yung tirada na. 450 kilos niya. Pila kami metro ni padalong sa kuan. Ang padayo na ta ay kuan. So nani uman na itong trabaho before. Ha? Oh. Experience siya po na siya super fan. Nakatrabaho po bugasan sa una. Nakatrabaho po bugasan. Dayon ng mga dali lang to mga 3 months kay kuan ba. Pero sa amo ay tigalas wat may mga sinako yun 50 kilos, size 60. Then mo ni siya. Taog lang eh. Kaan ramang gani ng dire kay gikan sa ilaha abot dire. Kuan abot na ko sa ano? Abot na ko sa bulutangan sa bugas. Sa ugangan ni probinsyanong Siaw. Asa na butang? Ha? Sige. Naabot na jud ko dire amo to yung ugangan ni probinsyanong Siaw. Di po na siya ato ang jud butang kay mapuak man. So atong hinahinayon og kuan anak. Di siya madali og ka buto ba? Busta. So, muro ta siya super fam no? Ikutasan ko gamay. Salamat. Kutas. Shout out sa ugangang probinsyanong Siaw. Muro to siya super fam. Thank you.